Hello? Halo? Hello, Gary. Halo? Hello, Gary. Store ni... Residence. Ingon ta akong Ha? gakuha ba ka mo og isda? Isda? Oo. Suki ako ni papa mo ka sa una. Ha? Suki ako ni papa mo sa una. Residence man eh. Isa man na si Gary yung ipakita. May kaila. Oh, abi kong si Gary. Kinsa man ka ni? Residence lagi. Imong pangan. Paul Paul. Oh. Si Paul. Igsuon ka mo ni Gary. Wala akong kaila na. Wala akong kaila. Wala ka kaila. Wala akong kaila. Si Paul. Pila edad na ni Paul? Si Butang. Isugong kayo.